and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Of my love. Ganyan ka din, Hiren? Tao-tao dagid mi ka. Naabtan pa bang gani na kung nanawag si Papa ni mo? Nangita na ko. Wa man ni noon. Naglagot ba ako nimo? Ha? Naglagot ka na ko? Naglagot ko nimo. Tungod kay hilaptanon ka. Nganong imo magkidaot si Papa nga Milan? Naibog kang Milan? Hazel, namasangil bang ka? Gisakitan lang ko pag adto na ko sa ilang Milan. Laliman ka? Kalit kong gibiyaan ni Milan. Tungod kay nahadlok siya kung makigatubang siya nako. Kulatahon siya sa akong amahan. Og ikay misulti anak nga tong Milan. Ako lang gipasidan-an si Milan. Unsa man sa imong motibo? Nga best friend raman mi si Milan. Ako siyang partner nga manguha og butterflies. Best friend man sa mi si Milan kay parehas ming pobre. Og dili ko gusto nga mahiaguman niya ang nahiaguman sa uban. Nga gikasilagan sa imong amahan. Unsa? Wa ka lang ginbasayod sa mga nahitabo sa asyenda. Kini araman ka dinhi. Dili man ka mauban ni Papa nimo kun iyang suruyon ang mga saop. Dili ko matuo, anak. Dili sa ko mamugos aron motuo ka. Pero mo na ako nasaksihan. Og dili ko gusto nga ang nahitabo sa mga saop nga gikalagutan sa imong amahan mahitabo sa ni Milan. Close ba sa mi si Milan? Ayaw lang hadlukas si Milan. Tingalig dili na siya managad nako. Wa man ko maghuna-una anak Mika. Gusto lang na akong protektahan si Milan. Ngano lagi? Tungod kay naibog ka niya? Nakagusto sad ka Milan? Ayaw lagi ko pasanginli anak Mika. Matagbaw man gani kog panalipod nimo kana pangitao na kasi mong papa. Salamat sa imong pagpanalipod nako. Ang ako lang ihangyo nimo. Ayaw hadlukas si Milan. Nay, tanawa. Charan! Uy! Kanindot gudaan ang mga kaba-kaba nga imong gikwadro. Mahimo ka na makapalit og bagong sinina, nay. Aron imong isulob sa mong graduation. O, unsa dong? Gwapo ba gid ba kahimo, nay? Ikaw pa? Nindot lagi, nindot. Nindot yun ha? Ako ning pabayaran ni Hazel, nay. Ug ang bayad, akong ihatag nimo aron ipalit nimo og isulob sa mong graduation. Uy, di ka mauwaw? Ha? Ngano mauwa mo ko? Nga ako ni hinaguan. Tanawa akong tudlo na yun. Namaga gani ni sa paste. Murag yung buhi ang mga kaba-kaba nga gibutang anang kwadro na. Sigurado ginang bayrang Hazel. Ako gining-ginindot paghimo, nay. Aron dakog mo bayran si Hazel. Oh, ang akong cellphone. Si Papa ang nanawag. Hello, Pa? Nanawag ko ganiha. Wa lagi ka? Nanawag ka ganiha? Di man ko nako. Ambot lang nimo. Wa malagi miss call akong cellphone. Sa telepono ko nanawag. Ay, sa telepono da ka nanawag. Sorry Pa, wa may nagpahibaw na ako good nga nanawag ka. Okay ra. Dili masabi ikaw akong tuyo sa akong pagpanawag ka ganiha. Nagpada ko kwarta tuwa sa imong bank account. Para unsa man to? Kuno na kay kinahanglanon alang sa imong graduation. Kinahanglang mamalit kag bag-o og nindot nga sinina. Sus! Magpag-ubag-o kag sinina nga sa pawan naman gihapon nagtuga. Oh, inikubo day sa imong tuga. Wow! Concerned di ay ang akong papa sa akong needs, ha? Of course. Uni ka ihagod. Unya, tinangga pag yun ako. Asus! Bisag unsaon pa ko ni Mogdaig pa. Di gyud ko mag-college di sa Manila. Rin, magkita ro mo ni Hazel? Kung tuyoon kinakog ato sa bayasyenda, magkita mi.
Nga naman? Ato oran be. Ingna siya nga humanan ako kwadro ang mga kaba-kaba. Murarabag na suko sa Hazel na ako. Ha? Iya gani kong gipasangin lan. Unsa may iyang gipasangin? Naibog ba kuno mo? Ha? Katawanan sa ninyo eh. Laos man ka mong duha. Ambot lang ato niya, uy. Rin, sige na be. Ato si Hazel. Gusto kong malipay siya. Ako ba kang atoon si Hazel, no? Pero, naglagot na ba siya na ako? O ako pod, nalain po ko siyang sudya. Murapag, doon nagit siya kasuko na ako. Nanudya pagit ko na ibog ba kong Milan? Yaks! Tinuod na ba? Ako lang atoon. Tingaling magkaaway na gid mi. Sigurado kay kang imo pabayron si Hazel sa imong gihimong kwadro? Sigurado na eh. Aron makapalit kag isulob sa mong graduation. Best friend man ka mong duha. Best friend lagi. Pero gusto man kung may nindot kang isulob sa mong graduation. Ngano? Di ba di madayon nun yung graduation kung daan ang ako isulob? Nay, gusto kong ipagarbo ka na ako sa akong mga classmates, sa akong mga co-graduates o sa mga teachers nga ikaw nga kung nanay nga giantos ang tumang kalisod, ano lang makapadayon ko pagskwela. Proud kay ko nimo, nay. Uy, dong Milan. Ingon ka ni anak ka mahal na ko, nay. Kunwa ba ka? Tingali. Di ko maingon ini. Kunwa ka pa. Di ko mahimong valedictorian. Kung noon sa may makuha na kong scholarship, nay, ako ginapahimuslan. Sige nak, sige. Kay andam sa kumusuporta sa imong mga damgo. Paatuon ko ni Milan sa ila? Mauna yung gihangyo na ako. Sure ka? Gisultihan kay noon sa gitugo ni Milan ako. Di po ka mo tuo. Naglagot kapon ka na ako. Wa na. Kay misugot man ka sa sugo ni Milan. Sorry ha. Okay ra na ako. Dili man sa tinuod ang imong duda, good. Doon na lang ko ihangyo ni mo. Unsa man na? Ayosad palapi ang pagdaot sa akong amahan. Mika, maumong ko ni ako na sinati, good. Ha? Nasinati? Lagi. Kita gid ko. Kung giunsa niya pagsilot katong saop ninyo nga, nalimot lang sa pag-uli sa usa ka sakong tipasi. Tingali gikawat niya. Wa, uy. Walang mada sa Miller kay nahutan o gasolina. Suhito lagi ka rin. Kaya diya mo kus pagkahitabo. Ipauban mo kong papa. Wala lagi ko mahibaw ini. Wa sige na hang musulti ni mo. Kaya wa makaikatabang. Sorry ha, Mika nga. Napasidanan ako si Milan. Dili man ko gustong mabunog siya. Ako man siyang labanan rin. Busa, imposible kaayo siya nga makulatahan ni Papa. Ako yung awayon si Papa. Sige na. Adtoan na si Milan. Tingaling nagpaabot na turo nimo. Thanks ha. Ako gid siyang atuon. Unsa may imong gilantaw diha ha? Ang atong bahay, nay. Nga naman ang atong bahay? Poho, nay. Kung makahuman ko eskwela, mangita ko trabaho. Unya? Makatrabaho na ko. Kuhaan gid nako ang akong sweldo para i-deposit sa bangko. Unsa? Muna akong plano, nay. Kung maigo na unya kong tinigong, ipausab na to kining atong bahay. Kabuutan baya sa akong anak, oy. Ang amo yung Pinoy-anan ang gihuna-huna. Milan! Milan, ni anak ko! Oh, nay, niya na day si Hazel. Makapalit na gid kag new dress, nay. Ha? Ikaw gid Milan. Nay, nahibaw na lang noon na si Hazel. Kadit lang ha. Doon ako'y kuhaon. Wow! Ka-nice ini Milan, oy! Mura ka og tinud-anay ang mga butterflies nga gipapilit din eh.
Ako ginagihago ag maayo aron malipay ka, Hazel. Unya imo kong bayaran og dako ana. Milan, oy. Ay, no worries nang ilang. Tungod kay, nalipay gid ko sa gibuhat ni Milan. Ako siyang bayaran og 5K. Uy, ha? Di sa dingon anak ko dako, Hazel. Ay, kadiyot, oy. Pila man di ay na, ha? Unsa tong pila to, Hazel? 5K nang ilang. 5,000 pesos. Hoy, kadako gudaron. Nindot pa sa pagkabuhat ng ilang. Ako ginang i-display sa akong kwarto. Uy, mo ipakuglain nga ingon ini ha, Milan. Hazel, sorry ha nga gipabayad ka nako. Gusto man gud na kong palitan si nanay o iyang isulob sa mong graduation. Ay, okay ra gid kaayo, Milan. Sagdi lang, himuan ka na kog lain. Kanang malipay ka na gyud. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!